Hello po, God bless you. Naalay gusto ipaabot si God sa imuha, sa atong mga kinabuhi. Stop complaining sa imong kinabuhi. Kailangan mo stop ka sa pag-complain sa imong life kung unsay nahitabo sa imong kinabuhi. Ang imong dapat buhaton, magpasalamat ka kay God. Maunay gusto ni God, instead of complaining, magpasalamat ta kay God. Kay maunay gusto ni God sa atong life nga magpasalamat. Maunay pinaka the best. Dili ta magsigi og reklamo sa atong life kay nganong naing-ani ta unsa man ni atong life, dili. Maunay pinaka dili gusto sa Ginoo sa atong kinabuhi nga magreklamo ta. Kailangan kung unsay gihatag ni God sa imuha karon, pasalamatan nimo na. Gusto ni God kung unsa man ang naa sa imuha karon, impasalamatan nimo na kay maunay pinaka gusto sa Ginoo. Yes, naa ka sa ing-ana nga sitwasyon nga wa ka ganahi, pero dili ka dapat mag-complain. Kailangan pasalamatan nimo na kay kabalo ka kung magpasalamat ka kay God unsay mahitabo sa imong life, mabag-o ang imong kinabuhi. Bag-uhon ni God ang imong situations kung kabalo ka magpasalamat. Pero pag nagsigi kag reklamo sa imong kinabuhi kung nganong naing-ani ko, dili na bag-uhon ni God. Ingon nimo kay God, Lord, salamat sa tanan. Thank you for everything. Salamat sa tanan nimong gibuhat sa akong life, Lord God. Ana ang imong dapat iistorya sa Ginoo. Dili gusto maminaw si God sa imuhang complain. Dili siya gusto maminaw, ana. Ang gusto madungog ni God ang imong pagpasalamat sa iyaha. Bisan naa ka sa ing-ana sitwasyon, kabalo ka magpasalamat kay maunay gusto ni God sa imong kinabuhi. Dili nang puro ka reklamo. Dili nang puro ka reklamo kay the more you complain, the more magpadala ang Ginoo og dili mao. The more dili bag-uhon ni God ang imong sitwasyon, ug dili niya buhaton nga bag-uhon ang imong kinabuhi, dili niya bag-uhon ang imong sitwasyon. Maunang magbalik-balik ta sa sitwasyon, no, kay tungod wala gibag-o ni God ang imong situations, is because wala pa nimo na hibal-an kung unsay but ipasabot niya. Ang gusto ni God sa imong life, bag-uhon sa anak nimo imuhang mga character. Ang iyang giingon sa imuhang anak, dili ka mag-complain, dili ka mag-complain. Kung maingon si God, magpasalamat ka kay mauna iyang gusto. The more you thank God, the more pud na magpadala og mga blessings ang Ginoo sa imong kinabuhi. Ing-ana siya. Kailangan appreciate nimo ang blessings ni God. God is the source of everything. 'Di ba? Ing-ana ang Ginoo. Tanang gusto nimo, tanang pangarap nimo ihatag ni God kay siya ang source sa tanan. Tanan-tanan iyahan ang mahatag sa imuha basta mosunod ka kay God, mo follow ka kay God, imuha siyang palingkuron sa imong kasing-kasing, imuha siyang alagaran, i-praise nimo si God, i-glorify nimo si God sa imong kinabuhi. Magnify the Lord in your life. Mo na gusto ni God sa imong kinabuhi. Kung gusto ka nga ma-experience nimo ang tanang blessings nga gikan kay God, buhaton nimo na nga pasudlon ang Ginoo sa imong kinabuhi. Kay nagpaabot lang si God sa imuha nga moduol ka sa iyaha. Be humble to God. Kailangan ikaw kusang loob ka nga muduol kay God. Dili si God ang muduol sa imuha, ikaw ang dapat muduol sa imong amahan. Dili siya kay naa lang siya sa imuha nagtan-aw. Dili mamugos ang Ginoo sa imuha. Dili siya mamugos sa imuha nga mosulod sa imong kasing-kasing. Gitagaan kag karapatan ni God nga magdesisyon